Kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Disyembre 18, giuluhan og sa panihapon sa kasal. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 19:9. Bulahan ang mga gipangdapit ngadto sa panihapon sa kasal sa kordero. Kapaglaom, sa daan og bag-o nga tugon ang kasal nagarepresentar sa malumo ug balaan nga panaghio sa tali ni Kristo ug sa iyang katawhan. Alang sa panghuna-huna ni Hesus, ang kalipay diha sa mga kalihukan panahon sa kasal nagatudlo sa umalabot nga kalipay ni anang adlaw sa dihang iyang paggadadon ang iyang pangasawon ngadto sa puloy-anan sa amahan. Ug ang natubos uban sa manunubos magalingkod didto panahon sa panihapon sa kasal sa kordero. Siya nagakanayon, ingon nga ang pamanhunon magalipay sa iyang pangasawunon, ingon man ang imong Dios magakalipay kanimo. Dili na gayud ikaw pagatawgon nga biniyaan, apan ikaw pagatawgon nga Hepsiba, ug ang imong yuta pagatawgon nga Biola, kay si Jehova nahimuot kanimo. Siya magakahimaya tungod kanimo uban ang kalipay. Siya mo pahilom diha sa iyang gugma. Siya magmalipayon tungod kanimo uban ang pag-awit. Sa dihang ang panan-awon sa langit ng mga butang gihatag ngadto kang Juan ang apostoles, siya misulat, unya nadungog ko ang daw tingog sa usa ka dakong panon, sama sa kagahob sa daghang mga tubig ug sama sa kagahob sa mamangkusog nga paglipak sa dalugdog. Nagsinggit nga nag-ingon, Alleluia! Kay nagahari ang Ginoo nga adtong Dios nga makagagahom sa tanan. Managhugyaw ug managsadya kita ug ihatag ta kaniya ang himaya, kay ang kasal sa kordero nahiabot na ug ang iyang pangasawon nakaandam na sa iyang kaugalingon. Bulahan ang mga gipangdapit ngadto sa panihapon sa kasal sa kordero. Nakita ni Hesus diha sa matag kalag ang usa kinsay ang angay hatagan sa pagtawag ngadto sa iyang gingharian. Kapaglaom, tungod kay nadawat na ang gingharian, siya moabot diha sa iyang himaya ingon nga hari sa mga hari o Ginoo. Alang sa pagtubos sa iyang katawhan, kinsa magalingkod diha sa iyang himaya, ingon nga hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. Alang sa pagtubos sa kinsa magalingkod uban kang Abraham o Isaac o Jacob didto sa iyang kananan, didto sa iyang gingharian, aron makigpahat sa panihapon sa kasal sa kordero. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit, nagampo kami nga kanimo nga hinaot pa nga kami mahimong kauban sa mga imbitado sa kumbira sa kasal sa kordero ug sa iyang mga katawhan dito sa gingharian mo nga gitagana alang kanila nga mga matinud-anon nga nag-alagad kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen.